Yawa kayo ni nga bata. Wa jud ko nasayop ani. Nga mao akong gidawat. Oy! Ay! Maayong buntag, boss. Grabe ba? Kuya, boss. Wag yun ko masayop nimo ba? Anong gidawat ka? Kana imong gipakita sa ko nga performance. Mayo. Kaya na ako'y good news nimo. Sus, nagniwang naman ni akong manok. Ay, wa na may bahog. Ngitar, paagi ani nga nambok na ba, ngita tagpat bahog ba. Aton nga, padaog po ni gitari ba? Nagniwang na gid akong manok noong unda. Kapuyas, kinabuhi anong wag. Aha na pagkataan ng mga tagtrabaho para ipalit sa mahog sa manok. Wag! Huwag na kape, magkuhan tubig, magkape ka. Kung sabi, tubig man na imong gihatag, kape man akong Kuhan sa imo. Wala naman tayo kapi pa, mga trabaho. Hindi lang tagpuya, wala trabaho. Mga tagtrabaho. Pangutang lang sa dito, kay wakay. Kabalo biya ka nga, magkapangita po kung paagi nga makitag trabaho. Puta nga, dili na puta ang tindahan kay puno ng listahan sa utang. Asus pangutang lang sa agulito ko, di na nga, karon lang na nga higayon kay pighanta mo lakaw ko doon, mangita og trabaho, ikabala ka. Manta, di ka naman tagtrabaho. Sige lang, pangutang kabayad. Kita ang tagtrabaho ani be kay taina po kay nagsabaan tag anak liwat sa tong taas yang mamuda kita. Uy, sana una ko pag-apply ani nga wala pa number. Uy! Ang galantaw-lantaw man kaya. Mga apply ko, boss. Mga apply ko. Ay, mga play ka? Oh. Ay, mingga ayo kay gahir ko karon. Para diri sa akong farm kay sagbot na kayo. Uy, kana boss. Gusto ko ma-apply trabaho, boss. Sige, dito ta sa akong opisina. Ali. Diha ka diha. Ako yung lingkod, boss. Ikaw. Ay, Jay, kisa man day boss. Ako'y boss mo, ako'y mulingkod. Diha ka. Diha ka. Sorry, boss. Kay mag-interview ta karon. Kanang mga play kag trabaho nya nakay dala requirements. Hindi mga requirements nila, boss. Diploma sa high school. Nya kinahanglan college level ka. Someday, trabaho na ako dito, boss. Kinahanglan mag-college level. Someday, mga trabaho dito, ay. Trabaho? Sayon raman. Manglampas. Ah! Manglampas niya, college level? Pinuang mo lang imo, ha, boss. Gareklamo naman noon ka. Nang-apply ka wala. Wala man, boss. Kining Pasalamat manggani ka. Kato mangganing niagi diri, engineer akong gidawat. Pero natanggal pa sa trabaho kay kuya ko'y kay manarbaho. Unya, sige daw eh. Tagae daw kog rason nganong dawaton ta ka. dawaton ko nimo, boss, kay maayo kay ko mo trabaho. Kugihan kay ko nga tawo mo trabaho. Ang akong lihok pakyawan bisag inadlaw imong sweldo. Di ka malipay ana. Mayo. Sige, dawaton ta ka. Pwede na ka magsugod. Nakilampas diya. Wala ka ba, boss? Sige, pwede na ka magsugod. Balik dayon pagkuhag lampas dito sa inyo ha. Mabalik din ka diri kay magsugod na ka. Sige, boss. Salamat, boss. Salamat Sige, boss. sige. Boss. Oy, Ano ko lampas, boss? ay sige. Mayo. Itur na ta ka dito sa imong lampasan. Tara. Sige, boss. Oo man niya akong farm. Lapad na kayo ba? Kini, boss. Kini imong kini, boss. Unsa man, boss, kaning lubi apilon ning paglampas, boss? Ayaw. Dito ra ta sa lahan. Ay, pagbuot ba? Pilon ning lampas, boss ba? Kini, dire. Kini daling area, boss, kini. Dire akong pasugdan primero. Kini. Lampasin mo. Oo. Dali na kay ni, boss. Balikon na takawin niya o mayo ba imong performance?
sige boss, sige boss. Sige, sige. Pwede na nimo sugdan. Sige, sige. Salamat boss. Oh, sige sige kay mo pasin na po ko. Lah, kuyawa kayo ani nga bata. Wa jud ko nasayop ani. Nga mao akong gidawat. Oy ay! Oy! Ay! Maayong buntag boss. Grabe ba? Kuya boss. Wa gyud ko masayop nimo ba? Anong gidawat ka? Kana imong gipakita sa ko nga performance. Mayo. Kaya na ako'y good news nimo.